So na jud ko'y nabasa sa usa ka FB o ako gyud nakita nga nagaingon jud ri magsuon nga Vatican II is a new religion. It is definitely not Catholic. Yeah, the sacrament that will change following Vatican II. Mao tinuod gyud ni magsuon nga daghan jud kay gipangusab nga mga pagtulun-an sa simbahang Katoliko pag human sa Second Vatican Council nga tinuod gid to nga gitawag nga katong Second Vatican Council sa tuig 1962 human sa nahuman og 1965 nga gitawag og Notorious Council. Kay prueba man magsuon ila yung gipangusab ang mga pagtulungan simbahan 16 na sila ka buok magsuon nga gisuwat diri ang gipangusab nya apil na gyud ang pito ka sakramento ilang gipangusab nya mao ni klaro nga ebidensya magsuon ug prueba nga ila yung gipangusab kay kini usana kaning ordinasyon sa pare ila ni gusab atong 1968 unya kining bagong misa nga ang pare ila nang gipatubang sa misa nag-ordain sila og altar ang misa imo lang gimong altar nya kaning ritual sa confirmation ilang gipuning usab kay dako myud nga kanang ebidensya ni ilang giusab ni magsuon kay mismo ako nakita maging ko nga kung nakadungog ko dito sa SSPX nga gipangusab nila ang mga confirmation sa nayuban nga nanimba dito nya kining diog sa lana mismo gyud magsuon diha jud ko pag og giunsan la pag-usab ug tinuod yung giusab ang kining diog sa lana kay nisimba ko aning mga binag-o nga misa at itong panahon na nga ang pare nanihog siya og mga masakiton na nanimba nya kining diog sa lana maigsuon ang ngailan ni siya sa kanang mga masakiton nga nagtinga nga dili na siya makatabi unya kanang pagkumpisal maigsuon para rasag na siya sa kanang makatabi muna dili gina sa angay gamiton ang diog sa lana sa kanang makatabi pa nga masakiton nya mao na ilang gihimo mismo gyud diha jud ko anang panahon ni simba jud ko anang panahon nga wala pa ko kahibaw anang naa ba day tinuod nga misa naa ba day traditional Latin mass nya kinisang kumpisal magsuon ilam sa gipon usab kaysa wala naka mismo jud ko naka agim jud kumpisal kanang suwat-suwat magsuon dili na direkta nga mosulti ka sa pare unya dugang pa magsuon kining rosary ilan ning giusab kita gyud sa inyong mata nadungog gyud ninyo nga giusab nila kanang Huwebes misteryo nas kalipay ilang gidugangan og luminos dili na pwede maigsuon nakapahimutang na ang mga pagtulunan sa simbahan klaro kan rosary nya dili lang kana lang giusab ng rosary kay doon na ko'y anak nag-eskwela na siya naagi sa Madre pag abot gyud niya sa amo nag yaw-yaw siya usangon pag giusab man ang rosary prove gyud na magsuon ebidensya gyud na mismo akong anak nakakita gyud siya mismo ug nag-attend gyud siya ng pagka-rosary mao nay klaro di komisyon niya karon niingon mi ni si San Pablo masulat niya ngadto ni San Timoteo mabasa nimo sa 1 Timoteo 1:3 nga niingon si San Pablo nga ingon sa gihangyo ko kanimo nga magpabilin ka sa Epeso samtang moadto ako sa Macedonia aron baoran mo ang pipila nga dili sila mapalahig tudlo klaro ani pagkasuhat ni San Pablo maigsuon dili magpalahig og tudlo unya sa karon gihimo karon sa Second Vatican Council klaro kay na maigsuon tinuod gid to nga gitawag og notorious nga konsilyo unya unsa may giingon sad ni gi-instruct ni San Pablo sa 2:14 magpabilin ta sa gipanghikatunan
nga atong gipangutunan nga sa ngadto pa unang panahon. Mao na dili yun, mao ni pabiling kita sa tradisyon, mao ni gipasabot aning 2 14. Klaro kay ni magsuon nga prueba yun nga kana rong bag-ong misa mao na gitukod nga bag-ong simbahan, bag-o nga katikisim, bag-o nga kanunlo. Kanang misa karon nga binag-o nga nagprove na siya nga dunay gibag-ong relihiyon nga gitukod diha sa simbang Katoliko. Nya unsa may gingon ni St. Emeritus, dunay bag-o nga ron nga mga dunay duha ka simbahan ron Katoliko. Tinuod ug bakak. Nya klaro man siya na may ebidensya gyud kay nagbuhat man sila og bag-o nga kanunlo ug bag-o nga katikisim na new katikisim sa 1992. Nya mismo ako gining nakita kaning nga katikisim. Nya ang kanunlo ako gyapon nabasa kay napoy libro nga The Altering in the Liturgy of the Society of Altering in the Liturgy of in the Faith, kanunlo 1983. Nga giusab gyud, gigamit yun sa akong pagpangutanan ako dito sa kuan sa safe day nga nag-live. Yan yung gigamit kaning bag-o nga kanunlo. Prueba na sing gipangusab nila. Naa sila bag-ong katikisim, naa sila bag-ong kanunlo. Klaro gyud na may zone.